Kini niyang Julio. Welcome sa atong palagdas. Himutan mo diha, palunan mo kay magsugod na atong tulumanon dag Sabado ang istorya sa tinuray nga kinabuhi o istorya sa tinuray nga pangitabo sa atong palibot karon. Sa dili pa tama padayon atong i-welcome atong mga kaubanan. Una sa tanan, Mr. Leo Lastimosa. Good morning. Good morning, classmate. Kumusta man imong adobo diha? Nindot ka na ron. Una na ay nagkalami ron sa atong topic ron ang adobo. Lami kang adobo. Pero ato lang ilain-lain ang mga tambok ba. Kay, murag peligro kayo. Kay years old na rin bata. Hikil lang ang mga tambok. Pero sa pagkatinood, artig lami sa adobo yun. Pero ambot nga nun ang mao ginagituyuan Diyos diti iron. Ang adobo. Pero ang ilang adobo, murag ang kaning adobo, kuan kini ni ang sa ilang murag humba mo siguro ni kay ilang adobo na may sabaw. Ito na may lan. Ang tuyo sa Departamento sa Patigayon ug Industriya i-standardize ang pagluto og adobo. Pero di ko butan, classmate, unsaon pagluto sa kada lugar sa Pilipinas. Ang ila lang, kuhaon nila ang kinakusgan nga mga putahe, mga ingrediente o mga paagi sa pagluto, ilang ipunon, aron doon na kuno tay standard nga adobo nga mo representar sa Republika sa Pilipinas. Ang sa man ang lain mag-style ang sa Metro Manila lain nila adobo. Sa nga landaan og sa pagluto ang adobo dito nila sinabaw yung atong adobo di. Ang ilang adobo actually humba sa ato. Lagi unya gingon og adobo ato ugam kay adobo labi na kanang pinalagtob. Katong ato Na day ko na lugar dito sa Luzon, classmate, ang ilang adobo na ay tuno. Kaya mo na nya sama kadaghan Lahi, kadaghan tag angay bantayan nila presyo lang daan ng mga piki ng mga produkto din wana adobo pagigilad ang angay standardize ang vaccine card. Nganong wa man sila kahimog uniforme nga vaccine card, maglibog na hinuon ang mga pulis unsay tinuod unsay pike. mao gyud. Okay, abin mo ngano karon doon ako ilang ko makisud nga doon na migilakaw ro mga papilis para para sa gawas sa nasod. Ang vaccine probidang gasula na ay manaka sa second dose, ngadto na sad ka sa City Health, mangayon na sad ka og ngayon sa ka og kining certification o niya maadto na sad ka sa Bureau of Quarantine, assist ilang reghana na ang nganong ang adobo nganong ang adobo gyud mo ay kuan ron sa ato DTI. Good morning sa tanang mga palagdas sa diha. Sa so, atong turista dihang lumalargahay, unsa may iyang bakuna, Sinovac? Kuan kini ni ang Pfizer. Astra. Pwede na makasud na dito sa iyang destinasyon. Unya human dito na ato sa City Health certification. Humana abin na mo humana dito. Una na sila ang niabot nga kana na ang communication nga kinahanglan sila to sa quarantinas. Nasad. Kung man dito sa Bureau of Quarantine, hatagan na lang og card o bakunahan dito usab? Murag card okay. Dito man ko may 10 minutes. So gitan-aw lang ang iyang card. Unya gi-issuehan na siya og vaccination card gyud sa Bureau of Quarantine. Basin kay basta last week dito sa sa City Health. Dito sa ko asam sa dapitan ko. Alaglang nga kinang City Health tora dito dapit ko man. Ay lagi po ron dakang babae. Ay lagi po ron dakang babae din na kay. Biyernes. Oo. Lain nagtuyo sila. In hygiene man ang Biyernes. Amo ba? Okay ba? Maulit. Na siya nga. Mag-office watch ba may sa City Health Department sa una? Na siya nga kana magi ato ko ang kuan ang vaccine mo importante ang kanang mga adobo bro wala may siguro ang adobo san kay mo na adobo sa Sugbo may kinakus ikay o nagtubag sa mga tanak classmate unsa may kinakusgang adobo nga imong natilawan? Di lang ka man layo ari lang dito sa atong suki katong pinalagtog ito akong dadon diya sa una sa estasyon nga paka lang ba to kanang sana hinig-ingkip sa adobo ba nang mga imig pasaylos man na mahor na nga maglaway mo. Di mga imig pasaylo nga maglaway may ako manam ko ka adobo. Love Mountains nakusigan lagi adobo gyud. Bisag asa bito unsa kay tawag sa ila sa Tagalog dito sa Luzon ba nga kanang adobo nga
pinaugaw siya kay tawag dito. Kuka. Sugat na nila ang ilang adobo kay kuan. Murag adobo de Cebu ang ilang tawag classmate sa uga. Ano ba? O ilang i-credit nato nga adobo kay murag ang ato mang adobo mo ay kina bagtukan. No lagi. Wa am sila pinalagtog yun nga kana. Na ang ito na yung paminaw na yung abuan na to. Nga asa na yung Di basta pinag-ato. para na ako classmate ang kinakusgang adobo sa kong mami tining. Kaysa mga estudyante pa mi lutuan gani mi ng adobo ilubong bitaw niya classmate sa rice. Kay usa ra may ang temperera. So ilubong niya sa rice ang adobo ay sus parting lamiay ni paniud to eh. Ang kagumkom na agi hapon classmate bisag malubong siya sa rice. Dili ta mawa mo hikit anak. Adobo ko. Pero buwan ka niya. Pati isudan sa katagkahoy. At kahoy. Pero adobo ko rin. Duga-duga pagkaon. Aron daghang kikita. Pero buwan, paspasan na eh. Huwaton makahikyan ng uban una na ito ablihan ng ato kay champion man natong adobo. Wait eh. Ang lami ano adobo mo gina siya dali gyud nga pero murag dili juga man ba kanang sana. Ano bang ini sa adobo inundom ka sa una katong kan humba dito kang Mayor Andal ito. Nandun ka sa una sa programa Mayor Andal humba mo to. Humba niya. Oh, pero kanang Yang adobo good classmate sayon kaayo des karinderya pwede ra nimong puniton. Di ba pareha sumba og sa dugo nga kinahanglan jud kag do na kay bowl aron nga dili mausik ang sabaw. may sa kay biyahe. Kay bidatos biyahe kay biyahe mo na. Martes dito may Martes, Merkulis, Huwebes. Wa dili gid siya dili gid. Basta mo mo biyahe tung 4 pa ka adlaw o 5 pa ka adlaw biyahe sa Davao ug Cebu. Adobo mo yamong kinatibuk ang biyahe mo yamong sudan. Mao gyud ang adbay bisan nga dali ra sa kayo kanang wa ka di na kanang lanugan ng kuan ba kanang daghang sudlanan ang daghang plato kana kuod lang kada sa o lebay puso may kuan kadon so dali ara wa gay problema sa adobo una nga Pila mo ka buok classmate nga nagbaw og adobo? 3 buok Pila sa ka kilo adobo yung gibahikay? pati daghana yan na pay humba oh nya nagbawon mi ko sa buok sad nga kuan kanang nang baboy bidaw gadanghag kanang nasyat baboy gadanghag ba kanang nasyat sa kanang kuwayan so Usa ra ka adlaw baboy nga nasyat. wa nabalik Wala ka balik pa. daghang kay balik pa nga Kapay paksiw. oo paksiw lang Di kay kanang litson classmate ug siya rang usa mahurot gyud na pero daghan na kay karibal na humba na adobo ay maglibog na kay. Tinaw nasad yan na may isda na may isda nagbawon siguro noon nga kanang mulmul healthy kayo Nya nindot ang baybayon classmate anang lugar inyong giadtuan nga tag-ulat to sa nga ronda. epektibo kay ang tupad man fishing village so daghan ang isda ay kuan Wa pa ko ka nagronda classmate ha. Musuway niya tag-anha diha. doon naman nagugigit to nga saon man na ang ilang public beach perting ni Dota limpyo kay ilang public beach Way kural. wa nya ang murag gi monitor man na may mga sa pagsuod lang nimo na magbantay nga mga tanod nya murag ug wa kom sayo murag ang ingon lang murag ang simbahan ba to nagkontrolar or munisipyo basta nindot kayo ilang lugar totoo nga kumay pa dito tao nindot kay dito daghang kayo nindot kay ilang mga labisa balik pagkabutang tungtong ang mga naas bakawan nindot kaya na may mga bakaw mao na usa sa gawas nga kanang ang epektibo kay adobo kana di ang katong usasab sa ng mga isyu karong panahon na kanang katubdaw nga bata nga 5 anyos nga pagwaso na Gawaso na. gawaso na bidang ligawas mga bata kay nang kagikas buntag hangtod gabi ang kinaligway man na nga pero mas mayo gyud naagi ginikanan kay Yan duha ka apo nga opay 5 gibilin o gitaguan lang. away na bilin tanan hasta ang latest edition nga tago tuon talas nga gikinogos lang genre ug ni kuan genre ug ni Ronald ug ni Parig DX ito apil
Tigil nga. Nagkasuroy na ronda. Unya, ang mga bata sa nakuan sa kanang mura sa akto kanang ang mga bata sa bitong naburyong sa kanang Oo, alapin ni bahay. Kuan sa house arrest for more than a year. o atong imagine na kita gani gagmay bata dilita makaguwang sa bahay tan-aw sa bintana alam kanang labi na kilantan ta hindutan na nagblintungan duwa sila sa kuano. Mao. O na sa mo tag Kinsa may ato mga kaila classmate nga taga ronda. doon na sa may doon na gawas nga ni kuan kanang doon na may kailad to para wahin na dito na may una pa naman hinumduman. Amo lang gipatawag. Yeah. Pero diha ra man siya. Diha ra mga bata nang kung sa internet ba. Tanaw. Pili-pili ay napili. Musin nag-usa nga pili, musin nag-usa pili ano ba. Ana lang bawa sa maburyong lagi ang mga bata lagi nga kang mura lumpat gid mura nakabuhis turil. Pero mo nagikinahanan karon classmate igsuroy nato arita suroy sa Cebu aron maka sapiin taon ning mga destinasyon mga classmate nga nagmingaw sud na skapin sa tuig. Mao gyud kay kanang daghang kita dinhi sa Cebu nga kita daghang kita sabot kanang adto taskuan at kuan. Kalau Ginoo pag ginadayon O tingali ang Cebu may madayon. Labi nang mabakunahan atong migo nga abogado. murag hapit na mo second dose murag Pfizer. Murag hapit kay dali ra man ng Pfizer. Okay, ang akong pag-umangkon tagulatos nga Tronando. Gitawgan ako adtong niaging simana kay gipadad-an ko og mangga. Pertindaghana gikas Argao. So nagpasalamat ko dugay kay nitubag ko anong dugay man kay nitubag siya. Maugi pagtusok sa akong second dose. Nagdungnit na matiksa na yun sa may kay ya kada Martes to ana siya dito. Sila dojo. Dito. Sila dojo ako sa Lim. Og tagoon to nga si Edgar Escalante. Sila dito. Amo ba si Edgar tigatuan sa Argao? Na sila mga project dito. Ay ba lain-lain mo lang mga racket. Si Edgar na sa dito. Tuwan sa niya Edgar. Pero gawas ang adobo. Lamay kay sa humbasa ako nang sanay bulbako. Sige, para sa ato mga tigpaminaw musugyot mi tubaga ang atong pangutana og detalyado nga tubag. So, dili igo mo ingon mo humba sa ko asawa, humba ni lola, humba ni mama. Butangi og description ng inyong humba ngano ni ingon mo kinakusga ng humbaa, unsa man pagluto ng humbaa, unsa may sagol, unsa may mga lamas sa ng humbaa, unsa man tamis-tamis, parat-parat o aslom-aslom, unsa may lamian ng humba anang inyong adobo. Sige, tubag. At kung bitser niya mo dyan kinakusgan nga adobo. Ato pangutano ni Titi Mario kay nakakaon na humba o adobo dito. Nagkuyog na si grupo. Good morning. Tanang Plagdaser watching from Bulacau, Cebu City. Good morning, te. Kinsa man ang recipe ng imong kinakusgang adobo, classmate? Napiti kayo? Dito sa atong akong igagaw. Dito sa Talisay. Dito sa Dumlog ba? Pwede naman ka magka-order sa nga kanalang dili kayo pinalagtob sikon. So siya imong palutoon, mag-order lang kaniya. Order, para guni numero classmate, at least doon na tayo idea. Para katubang akong dadon sa una sa nga maglagubo lang agi. Kinumdom sa imong adobo, murag si watay ko masalin ni ana ang humba nimo mo hindi na ako malimtan. Ito dagang kitong adobo na pinalagtob kung pang ni Max yun nga ang Cebuanong adobo pinalagtob. Di jud madaot bisag usa ka buwan pa. Tinuod bitaw na dubdi na man labi na katong sa una mamista. Akong papa sa una gagmay pa mamista do sa Leyte. Ay niguli tagsaktaro. Ay paluta ng mantika ba. Sudog kaya madaot. Wala na nga. Nandito ay. Ilan taon buti yan sa akin pagkulot ng adobo. Kaya lain ka na. Si Gara Minyosa ni congratulate sa tanang graduado sa 2020-2021. Kamoy graduado sa pandemya. Tinuod classmate lisod ding ilang pag-eskwela pero nakalahos gid sila. Oo. Unsa nang ilahan ko na? Unsa nang ilang graduatean? Mga public schools classmate mahuman naman karong buwan na. So ang mga fourth year, ang mga senior high school, mga dili fourth year, grade 12, mag-graduar karong buwan na.
Mao ba? Anya anak ni Philip na may congratulations kay top 6. Ko, uy, top 6 no? Hanapin ko, si Hane, ang tigbuhat sa top 1. Oh. Ang tigbuhat sa module. ang, So, na top 6 na tungkol sa module. ang tig-answer module, top 1. Mabait. Mato ni Wilson Herrera, taga Barangay Guba ni classmate. Lami ang humba ni Mamalita kay ikumot ang Bombay ug ahos. Hmm. Gilingiga, Kanang, giduhigan nag Bombay ug ahos classmate. kanang ahos ba nga kanang mura bitaw kanang kagubgob ng ahos isagol sa adobo. Aso, lami ah. Mato ni Jennifer Esparagosa, Ilustrisimo Ricarte, kinalami ang adobo sa akong lola, why tuyo, why asinra. Hmm. Unya, daghan ko no kaayo black pepper classmate. Unya, Unya, oy, lutaw ko no sa mantika. sila di ning mga actors dai le, wanto na sila ugma sa karkar. Kuan ko no sila mag triplan. Naman na sila bakhaw dito. Bakhaw niya sana mag-feeding basta sila kung sa ba kay mo ilang kuan na kuan ko no. Kinini ang sa baksihi, no? Baksihi karkar. Baksihi kanya Mga anak classmate, ila ginang gi-maintain. Sige, kada tuig mobalik na sila dito pag pananom og bakhaw. Nya naasad sila human nila kuan kinini ang human nila o kining mananom na naasad sila kuan kinini ang murag community pantry dito para sa mga mananagat. Maayo. Salamat sa ABS-CBN biscuits. Association of Concerned Texters. Biscuits sa ABS-CBN. Salamat. Okay. Mato ni Mario Alcantara, di ko kasulti giunsa pagluto. Basta lami agyon mo, akong gibirahag maayo. Di mo kaulag sudan. Di mo kani adik ko. Basta usak sudan usar gid ako. kani humba ko, humba gid kaning inaldi kong sagol. Boss Ronald Lim. Boss, good humba ni Busing. Nga imong amigo. Pwede sa to. Lami sa to ngayon humba ni Busing. Boss Ronald. Good morning, Uda. Daghang kayong humba ka kon ay. Pero na ang Kumusta naman si Ronald classmate? okay ra. Karon murag naron sa kuan. Rest lisa kay tabuk-tabuk na siya. Weekends na siya. Kaya naman siya yung kuan naman siya balay siya ikaw na dito yan. Pagkatanahon sa maniga buntag na sa Sabado. Ang iyang kuan na gina ayan gintoyo ang larang man. Yes, puok naman siya suki inged nga larang diha na iyang kuanan. Iya gina yang sa kuan. Tulon gini kada Sabado. Si Zoe Ninya, akong humba ang kinakusgan, akong kauban sa workplace kay maudyoy mahurot og una. Plus mangita pa ko naa pa kunoy laing serving. My coworkers set aside their healthy eating habits by having more rice and my humba each time I bring my humba. So humba ang iyang kinakusgan classmate ni Zoe. Magda siya dito sa ilang trabahoan. Kapag nakay kada humba, mo man siya adobo sa Tagalog. Mo na siya. Humba lang kay ang kuan sa DTI ang kuan man. Ang adobo man may ilang i-standardize. So wala humba dai. Mato ni Beckham classmate, lami ang adobo, parisan og bahaw, yabag mantika sa baboy with patis. Sus. Mahang ora na tagarang manghumot manimahot anang district hospital. Nga nga kaog may humba ana unsa pa na mga suyo po lang tambok. Ya kaya manimahot ang pulpasa. Yo asa kung sa wa siya muram tag manimahong milir ni. Depende lang sa musuki. Milir ka dihag mga. Good morning ni Kapitan Ninyal. Si Clifford Jude Ninyal sa Barangay San Nicolas. Na positibo sa COVID-19 classmate ni Miller. Dito siya sa Miller Hospital nag-isolate. Pero murag arang-arang naman ang iyang kahimtang. Hinaut nakagawas na kadiya sa hospital or makabalik na intawon kasi mo pa serbisyo sa barangay Kapitan Ninyal. Kuan sa ni si ng Kapitan Ninyal nga buam sa ni siya kung kuan sa ato ipuan sa mga Mao? Street kanang mga street din na paghipuso ng mga kuan. Kanang mga kuan kaysa ba expose kaysa sa mga kuan. Na deskarsada mga tao nga dan iya na hipuso na. Sa ngayon ni mo classmate ay si Julia Mern niingon ang adobo ni Lynn ko ni Cindy sa Apas National High School ang kinalamian. Asinra ang timpla, crispy, na ay aftertaste nga adobo jud. Tinuod gina basta kanang wala daghang kuan kanang mukagubkob na basta way kuan. Way kanang mga patis-patis. Bisa kanang magsugba kag baboy nga way asinra nya kuan. Lami kana. Basta
basta humba na kuan, basta humba na og adobo. Magkuyog din na. Di actually, classmate, kini ko nung atong linutuan bitaw nga minus kaayo og mga lamas, minus kaayo og dayan-dayan ba? Kanang asin ra gyud. Simple lang. Isip ra gyud ang timpla. Nasunod ko nung nato, classmate, sa mga katsila. Kay ang cuisine de kuno sa Espanya, classmate, ang flavor sa pagkaon mao'y palutawon. Kay karon kun usahay ang flavor sa karne, ang flavor sa isda, matabunan sa lamas, matabunan sa sarsa o sa ubang mga timpla. Sa Espanya gusto nila i-retain ang pagkaon gyud mao'y bida. Dili ang lamas, dili ang timpla. Dili de pare sa kuan, dili dapat tuglayo, arestalisay. Taon na ako sungugon kay kinilaw nila, kinilaw. Sam ni, kinilaw lamas kay lamas na kayo. Mabaw kay kakas. Mabaw kay kakas lang. Lamas parang kita kinilaw o isda. Sam ni dili ni kinilaw. Kinilaw ning lamas. Pero ang lamas Mao to lamas nga gisubakan. only Di na to kinilaw. oh. Ang lami da kanang mas daghan ang paraan ng pansit. Mabaw ka kakas pansit, tungod ka daga subak. Ano nindot kayo? Kanang mas daghan pag subak kaysa kuan. Pero kanang ang lamas may daghan niya ang gamay kay gilamasan na di sila maayo. Murag may nang Isut mo Argao, classmate, si Danny Canales, taga Argao din ang iyang misis. As kang lamia kuno humba Argao style, classmate. oh. Tiyaw mo na ha, Cebu rin, dagang kayo na, Argao, lain-lain lang. Saan mo tagtibok Pilipinas? Ha? Kasi naihumba sa Talisay, naihumba sa Argao. Akong tanaw na classmate mag-away na. Tananglitan, pilian na nila kung sa kinan nito ang humba. Ang di mapilian mo, ingon, daya na, tikas na, kanindot aning amo, anong ka na magipili? Yun, Tinaw ka na. Ingon mo si Luili Alid nga, ang humba ko sa, ang adobo ko sa Cebuano, no soy sauce, only vinegar and salt. Si Joy Arnado, gigotom na noong ko kay lami kay adobo nga ituslom og pinakurat. Na, apil yung pinakurat. Yawan yung kaskurat, apil. Si JM Tingasca, ni sakit ko niyang tanggugo, classmate, naguna-huna lang ang adobo, bahugan, padyog mantika og patis. Lagi na tagpasaylos na mahor na. Kalag magsakit na kanang mga humba, kanang mga adobo mo na mayo kay kuha na siya kanang kanang age kuan, kanang anti-aging. Pero ang magyud mo luto, classmate, unya iya ning usa sa advocacies ang pagpreserbar gyud sa mga putahe sa Subo. Kini si Ma'am Luella Alex nagtan-aw nato ron. Ang Cebuano adobo jugono, sakto ka, classmate, wa gituyo. Iya tanan na why toyo why kuan. Siya kuan gyud kini suka ra gyud og asin. Ang Tagalog kuno, classmate, daghang kay toyo. Mao na ang dili uga ang ilang adobo. Maglibog ta ng Tagalog sa ako dito hay nagtuyo hanay patis. Maglibog ta kun sa ilang ato ang patis. Lain man humba, classmate, ba di ko ganang humba nga tamis-tamis. Ako sa. Ako ganang humba kuan jud kanang asin ray timpla, dili ko ganahan butang nga asukar. Yamis. Di ba? Di sa kay ko ganahan kada yung kuan. Why yamis ba ininamay aftertaste ba nga kanang kuan. Akong hindi ta magisgot og mga ngan, classmate. Ako manghod tagulot nga bimbot. Pag sugod niya puyo des upon sa basak, nagnegosyo siya og manok. Kana bang inasal nga manok, lechon manok. May manimaluto ako manghod. Ingon siya patilawon ako ning taga-upon liyo og kining inasal nga manok nga di nila matilawan sa lain. Mayam ka na siya matimpla, classmate. So after 1 week nangumusta ko, kumusta man imong manukan, babe? Siya ay napulan mi kaon sa mong manok ing di man ganahan mo di ko nung ganahan ang taga-upon, classmate, nga iya bang gibutangan o gamayng sugar ba na tamis-tamis ang iyang manok. Moto iya ko nung gisuwayan pagkasunod adlaw giparat niya as kang hurutan sa manok. Gusto dig parat taga-upon. Gusto parat. Bisan diri sa konsolasyon, classmate, na adiri daghan magay na maglaray nga mga lechonan og manok. Ang kanunay ang makit-an nimo taas kay linya per temperata silang manok. Murag butangag usa ka kilong asin ang usa ka manok, taas kang parata. Pero maoy ganahas mga tao. Taas kay linya, classmate. Dili sila kasapi ni Dok Iris. Dili sila kasapi ng Dok Iris na kung parat ang ilang ay. Igos Mario Alcantara, lami sa ron ng humba ni nang Berman Diaz Bulacau. Nakatilaw na kaana, classmate yun?
na din na sa unahan do kan kini Bulacau Talisay nasa na sila kuan kinabang humba nga murag gituwa aw nang sana na kanang naisabaw Naisabaw. naisabaw murag sa sabaw murag hapit tinawang sabaw niya nain magluto-luto nga pan. Mario, og liwas COVID, Mario kuyog gira ko Mario tultulon to nato ang kandingan diha sa Bulacau ni Anhi Jojo de la Victoria classmate iya kong gipatilaw. Wa ko kaanha iya lang ko gidad-an ba classmate kay wa ko ka lugar. Oh Ito na laging kanding nga sinabuan. mao lagi na mao lang siya diha Mao ni. ilan oh Mao ni Kambirman. birna na lang kuan mao na diha Kuyog niya ta diha Mario. adi na na kanding na kanding dili dai humba kanding mo ilang specialty diha ya na ginamos tupad na Di wa gyud lang si classmate. Wa gyud kadto kana bitang kuan sa kanding. Wa gyud. Kasi murag yung tinuwang nga kanding imong makaon. mo lagi Murag si tinuwang manok actually. ang nakalisod siya diha ang kanang ang parking padlungon man sa city tuda kay highway kayo So mao dayong gipustan lang ko ni Anhi Jojo de la Victoria. isod diha parking kay na ay highway kayo ya kay mga kiran ngagi Matod ni Ma'am Luella classmates, ang history books nagbutiyag nga nagluto na tag adobo nga pinauga pag-abot ni Magellan in 1521. Kaya mga Subuano no ni adto kamao na mangluto ginamit ang suka sa wa pa moabot ang mga katsila. na dili ta kay ingon nga sikuan kamao gid ana Cebuano Nya naghisgot dito speaker fit ganahan kay sila sa mga putahe nga baboy. Tingalig usa ang adobo sa Subo. Nga nakapadanis pagtagad sa mga katsila. Sa di ka nagiga nga ang termino nga adobo. Dili Kanang ba? mga katsila na no dili na tingali na sa atong katiguangan. Mao. Ala, ingon titi man pohon seryo. Mangita ta lang siya mahimo. Paabuton pa Mario. Ay, pindot kay ning mga kuan kana niya basta may sigot taga adobo kay murag adobo kung ba kay Krisado ko classmate asa nang dapita ang adobo nga tinunuan. Ona. Unsa may putahing baboy nga tinunuan imong nahibawan? Na ano ka sa Tagalog na may daghan dito sa kuan kana nga ila kana sa tawag na ila kanang kanga ganan lag sili na sili hiniwa niya man ay gata ana nya. Pero- Kuan. Si tawagan ng hang kayo. Nya butangan gani usahay na ilang murag naihipon sab na naihipon. Ina na nasa kuan. Pero kanang imong giingon nga Posible tuan ni dapit sa Northern Luzon no. Kini mga putahe masid. Una nya di sa taga dilit na taka kuan na nito kay mong konsen mas lamin na mo ang adobo. Mas lamin na mong humba kay na gata. Gusto yun na para taga open bus kay naanan sila tungod palibot dagat. Bicol Express ko nung to classmate katong hang nga pagkaon imong gisgutan na naitunok. Bicol Express. Kuan na ay siya na kana ingon dani sir dani kanalis Bicol Express. Pinood dipindir na tayo magbugna kita kuan. Magbugna kita sa ano to pagluto. Magbuot mo magluto tag patsam. Kanang patsam ba lang ba? Patsam. Patsam. Ay, Pero gawa sa adobo gusto na standardized classmate sisig, lechon o sinigang. uy. Ilan ang Ang sisig o sinigang murag ila na ang lechon murag makaangkon bataan ng jutay. bitaw. Ay, may kay muluto ang mayong buntag ba madal RCO da sa kuan. Sa Talamban. Nagtanaw na to di ay may na kay naagani sila catering perting lang ilang mga putahe wa dito wa diha sa ordinaryo nga mga catering services. Kuan na lang murag customize ang ilang kuan. Luto. Good morning yo diha ni RC mamadal. Lang Andrew. Glad to Ni Ma'am Luella Alex, the Spaniards called it adobo because it tasted like their dish. Adobo in Spanish is the method of cooking. The result is an adobao. Pero nabali na through the ages. So adobao di ay kuno ang putahe. Ang adobo paagi sa pagluto. Ginamit ang suka. Pero naam sige putahe nga adubaw. Naam sige putahe nga adubaw gyud. Antikas ka lagtang sa una. Naaman to sikat kini adubaw dapat sa Kung may adobo na ay sabaw. murag na naay gamay mantika mahabilin ana adubaw kay umingon ta adobo ba wanam na siya mantika kato siyang adubaw murag na siya habilin nga mantika. Mato ni Charis Labiste kon ang baboy ko no butangan og tuno mura ng kare-kare. Mura sad
Pero ang kari-kari ba kuan magud ang kari-kari bakam siguro na mura man na siya og barbacoa sa ato. Hmm. Oo. Peanut Ah, sauce man na, no? adobo classmate gikan na sa Katsila nga adobado meaning to cook with vinegar. Oh, ana siya Adobado, ha? adobado. Oh. Aha. Big sisig. Oh. Mo lagi. Pero ang lami lagi gyud og ambot lang og kanang imong ingon nga kanang sila na ituno kanang masusi ka na. Kina kinahanglan masusi ka na. So, Atong tilawan. sumol kayo ang baboy with tuno, anhipon, samot, high blood ug uban pang sakit. Love mountains. Kana anti-aging kay dili ka matiguangan. Pero unsa man imong adobo classmate, ituslob nimo og suka og tuyo o pwede ra adobo ra gyud, way tuslog-tuslog. Ako dili kay ko anang ngita gyud tuslo kana magtimpla-timpla gyud pati sa bisa ko hamong. Bitaw ang adobo ko ano, makabarog siyang kaugalingon. Bisa ko way patis, way suka diha kung sa basta hamong lang. Unsa man kadako ng hiwa sa imong adobo classmate? Ako rin mainom na katong para ano ba, para sumsum o para kuara, para gyud kaon, para kuan sa So, kana para dili dagko ang hiwa. punit-punit lang gagmay ba hamong. Oo, di Basig na pila ka ingkib ang usa ka hiwa. kaya di na pwede na kang dili na maingkip, kuan lang dito lang kita. Among Hamong lang dito. so sa in English pa classmate mo ni gitawag og bite size. Kaya ako tag-bite. Onya gigabyte. Gigabyte. Terabyte pa yun. Gigabyte. Na, kamot na sila. Nagdag ko gamong. Nya, aris pikas ang usa, aris pikas ang usa. Magliso na sa usapon. Doon na bitaw istorya sa una nga doon na contest open ba. Hindi ko og kaon. Nagkog kaon. Sus, ang gidaros dagatangke dito. Katuman, sa tingaton ako kayong tao. Nga ang tiyan, dili gid mo burot. Mura lang siya gawan. Mura lang dili na kog kaon. Sus, pag abot sa upon. Sige, start. Puso man ang gawan. Kanang kanon. Terus pag diras puso na, ang usa diri speakers. Ang usa diri speakers, disqualified. Disqualified yun. Wala po. Duha ka bug mo. Karon, ang nakadaog, ang nakadaog, 17 kabuk. Ang nakadaog, first. Yang ang sikan, murag 14. Karon, id ay nga to. Ano na to, ito butas ginoo ron. Karon, 14 ang sikan niya, 17 ang first. Di igbutan na din siya ni ko. Ni anhin ni pidring mo tinagdaan na doon sa upon. Ikaw ito saman. Kaya to nimo? Katong 17. Kung kagato, kalupig ka siya. Bisag ipuno to duha. Bisag ipuno to duha. Katong second prize, first prize, ipuno to. Maton ni Wilbert Kumaya Sandigan classmate, ang adobaw sa ila itik. Lagi nasa Edubao nga baboy sad. Ato lagi sa kuan sa lagtang kanang katong lagawan kini namot pa napabakaron katong Little Kitchen. Mo na ilang kuan jud. Ilang specialty gid na Edubao. Mo gitoy atuon mo na mabuntag. Yung Buntag sa lamas sa adobaw. wala kay makita nga kanang mga kuan dia kanang mga Paminta. kuya so kay makita saon na. Lamig. Wadahang kuan ba? Wadahang dekorasyon. Okay, kining lamas maka-enhance man ni classmate basta sakto ba pagka lamas ba. Pero og pasubrahan na sa nimo nga matabunan na hinon ang lami sa main nga putahe, di na mao. Lagi ka ingon nga parehas kinilaw nga mas daghan pag lumas sa kuan. Kini ang sa isda. Hanggang kang style ni attorney na nga iyang ipakita na to nga pwede ninduta siya mga nindot kay presentation ang iyang kuan. Yang sana iyang mga putahe. Pero ang ato ni ay nakuan manguna kanang murag Tagalog na nang iyang adobo classmate. Kanang iyang ipanghatag nga adobo Tagalog na. Pero kamao gini sa tunay na sad og kuan kining Cebuano nga adobo. Ang iyang mga putahe nga daghang kay mga lamas o tanon nga nara siyang palibot ya. Di maay kay si ato ni ay na mo kuan mo para presentation as kang ilingiga. Mao lagi kini makaiibog ba na iyang ipakita na iyang i-post to.
Swerte kayo. Mato ni Mercy Alibio nga tuwa sa Hong Kong, adubawng pusit sa no classmate. Kan mo siya kanang naigamay sabaw. Naigamay sabaw niya. Ang itom, ang usan sa pakuan na, ang kanang itom. Ang iyang ata. Mo na maka balami. Mo nang naaron sa Danau kanang mo na ilang gamito kulor anang ilang inasal bitaw litson lang brag tigre. Aw ata din na. Ata murag mga zebra ana ata ilang gamito. Karong classmate na nay marka. Nga na message para sa hatagan. Nay congratulations na May nga dyan, I'm sorry. Okay. Nagkasa, nang hatag og litson. Ang uyab na magluib ka. I'm sorry. Ano niya? Yeah. So katos Ambot lang Aljor, ang mga tagtog litson mapasaylo pa ka. Na de kuya. Si Aljor Abrinica. Ano yung mga maluyon? Di lagi na siya lang. Bisag baka pa. Bisag baka. Di namda. Pero ang tambang ni Robin, himuon naman ang Muslim para man-legitimize nga daghan siyang babae. Di tamat og layo di dool mo. Duha jud kabog ang mga uyuan og kwan. Ang usa abogado ba gyud. Ano ba? Silang duha ang iyang pagumangkon og siya nagpa-Muslim. Natay kaila classmate, di lang kita magigot og nga no nga nagpa-Muslim kay mao lagi ito nasakpan na dunay lain. Aron nga dili siya makiha. Karon bag-o classmate. Nakakita naman sa ko picture na nasa og simbahan nga dili Katoliko pero Christian na sad. Ingon nibiya na sa pagka-Muslim niya li. Aba? Happy birthday, Jude Michael Torres. Adto ta. Tingnan si Danny. Tuta na idagang adobo. Jude Torres ron. Birthday rin ni Jude. Ay, parang Jude, good morning. Happy birthday, gumaon. Uy, si gahapon, nag-birthday si Sir Julius Puloyapoy. Happy birthday nimo diha Sir Julius. So, good morning, paring Duming Kabando. Good morning, Sir Leo o Pariol. Lami nga adobo, there is dumlog, pre. Yes, tinawag na. Tinawag na. Hindi na ikalimod ang adobo, dumlog. Lami na og libre. Lami kayo. Lami adobo ka ng libre. Dili ay ano. Paring John Caron, sige na magag-post. Di nagisgot mo nita pagkaon kasmit. At itong niaging simana dito mi sa Cordoba. Bisuay chukog kaon anang Intoy's Bakasi. Sa Cordoba. Itong na-feature sa Netflix. Namatay na in town si Noy Intoy. Iyan na lang mga anak o iya mga in-laws mo yung nagdaan ng ilang restaurant. Ang ako, yung classmate, katubang tambag yun nga. Anak yun. Silindron. Bigin madakas mit Kuptang Pero haskang tambuka classmate sa ilang Bakasi. Sabi na ka ng humok. Namay saya na murag kubol. Magkaluto. Pero humok. Humok kayo classmate. Tender kayo. Ang tambalan na kuhaon mo da imong hiwaon da ng tapitstian kuanto mga ito pag kuptang pero og prituho na baka si classmate kaon tanan kato din dito ta sa ako katong fried ngana ba kasi katong dito dagikan sa katong party ba to sa ABCBN katong dito ato na ay kagubkub kayo fried ba kasi to nangguwa ta ba katong dito sa resort pag uli na guwa na ta malhin ta dito sa ako itong na Irving bugnaw o ganun ko. Fried ba kasi? Wala ko kamatngon dito sa atong sumsum. Ang gisumsuman mo ay ako namatngunan. Anang guwa tato kay guwa. Mahal king beer. Gatos gawa ta. Ay mingan to sa fried ba kasi? Lami no kayo classmate ang adobawong manok sa Danis Carinderia sa Lincoln Street. Asa man yung Lincoln class doon? Kumaganan Rebes Carp, di ba dapat sa may kanana ang may Carbon? Dol San Jose. Prime Index System. Dol San Jose. Pero kinomdom ko aning Lincoln Street eh. Lingaw diha na kita maliko ka reswagi kang kasa Freedom Park nga diha na diha Lincoln Street ko ana kanang namindag mga sista diha murag mao na. Nga ingon sa taglami sa nilang larang-larang ni Torre pa ni Ide among amigo sa Taganok asal gindapita pinakalami naalagis loyo sa BIR BRI loyo sa BRI loyo sa BIR sa Cebu City? Manila daw siya loyo lagi sa BRI asal gindapita sa Manila
Biyay Doon araw. seminaryo. Basta yun, yan agros luyo rin. Lamig no kay larang. Eh, siya na kag BRI. Tulon diha be. Ah, sa una sa ang tinuod ang na mga kuan mahapon ang lami sa dito sa kuan sa Soto Vicente Soto ng Soto kuan kaning kapit dito sa kuan Be kita nga Rodriguez. kanang dito na dapit sa may Dumpir ba nga kasi mag-ilog mo kasi hugas panaksa Sa pier, court area. mag-ilog siya hugas panaksan kay igol tampus itsalas planggana na na mo saod lain. Pero may good nga kananan nga obserbahan mo kung asa na mga na driver. Basta May lami. kananan ka na nga magtapok ang driver. At tulad dito, lami ka na dihang kananan na. Kaya kani mga driver, may kini sila mamili o kananan. bisag asa ka mo, asa ka mo kuan nga lugar. Basta kananan sa driver. Anjod. Pag doon yung palagdases, na late ko maayo, manalang si Maureen ingon, you are not watching palagdas. Nang inday na late yan, may si Maureen, naghinumdum niya. Good Si Ma'am Calypso Nogar diya sa North Carolina. Carolina. Si Edna Ramirez Galiopa, classmate ni Ingon, adobong kugita is very unique. My father, lami kay muluto, dili sumol. Ay, Kanang kugita, pati lami. Agila kami niya, adubohon pa. ay, sao nagluto ko kita. Labi na ka nang ata lagi. Hiwa-hiwaan mo. Na, Kung saya, saan kugita, classmate, latan pa na siya o humok na gina siya daan? ubaran na pakuratan na kay gimo nang palabian mo. Kubol mo na. Ang imo ikon, wala yung laman siya. Luya. Ang nang luya. So, epektibo kay sa bawa na. Sinay ang kugita. Kanya imo sinang buwaro ng kugita. Lamig ka pong kayo. May lamig kay muluto. Si, kuan. Edna Ramirez sige, mga kugita, adubong kugita. Ay, parang di lang tayo. Dili lang tayo mag-iskot kayo. Basi no, magtabisan sa itong lawa yan. Pero pag o classmate, giabtan mi daghan kayong saging, gikas dumanhog. Kay namnayuta silang Iris dito dumanhog. Giabtan mi saging. Kunya, kini bang hilaw pa classmate nga saging, pero padong na hinog. Kunya mag-anam og kay yelo, so ako sang anam-anamon og lungag. Kabantay ko di man mukaos Iris ako linungag nga saging. Ang iya din gusto classmate kadto mahinog na gyud. Nya ko di man sa gusto mahinog na gyud. Gusto ko namang nya ako may muluto, ako may manglungag. Pero has kang bili naka-discover ko classmate mas lami ang saging classmate nga kanang ikaluto gina imo dayong haunon. Kay nakachamba mga classmate nga ang among stove akong ibutang sa lowest gid niya bitaw kay manglakaw man mga Iris maron igbalik na mo di pa mo awas ang wa man misbay to man misgawas manglakaw igbalik na mo sakto nga maluto. So akong gibutang classmate sa lowest gid nga volume sa kayo. Pagbalik na mo classmate mao'y pagsugod og bukal. So kayo muna ko bagdugay na ni bukal akong gipawong. Akong gihaon. Yung kumurog hilaw pa man dyan eh. So ako lang gisawaya og panit. Sus lamia classmate. Mura siya og actually murag steamed. Ang iyang lami murag steam kay wa man siya wa man mo kuha ng iyang flavor kay wa man siya malata. Pagkaluto niya ako man din siyang gihaon. So, main na ako maghamog classmate. Kamaon ako mulunga og saging. Mo to tinuray nga nakachamba. Mo to nakachamba. Salamat nakachamba. Nakachamba pagluto. Nakachamba. Murag si Maureen ang iyang gawan kanang hindog na. Ya kanang pretohon kanang hapit kanang pretohon. Pareha silang Iris. Pretohon niya hindog na. Pero sa una, ang awan karon makakita ko sa Isidro kanang saging hilaw, isugba bibida lami ay. Ang uban na naga suwa na kanang mga karon. Pero kita mga years old, kung saging hilaw niya tuhugon niya isugba, lami ah. Actually, ang saging mahimo i-substitute sa rice. Diabetic ka or gusto ka mo limit sa imong rice intake, okay ra gyud ang saging na panagsaan nimo ba og kuan. I-supplement para di lang ka kakaunog daghang rice. Kana na ang maorom na siya kana agari ka sa kuan, ingon sila pan. Kuan ang pan pero ato saging kamuti. Mas epektibo ang saging kamuti kaysa pan. Kaya ang pan mo kuan maghapon kuan, ang carbohydrates ang pan.
In fact, mas kuan pa classmate, mas grabe pa ang pan usahay na to makadaghan ta kaon og pan kaysa rice. Niya si Makuam ka na. si Ma'am Luella Alex niingon, the adobo is a way of preserving meat. Our ancestors somehow discovered that vinegar can preserve food. In an age without refrigeration, that is a precious technology or knowledge. Pigafetta just did not ask the Cebuanos then the name of the dish. So mao itong gamit na siya suka, classmate, kay preservative man ang suka. Nakapreserbar man siya o karne. Mao. Sila. Ang tawag, dangdang. Dangdang. Mao na nga ko alagay ka na ang naagit tayo daghan na nga mga sana utahe ba nga na wata kay bawag on sige unsa o sige mga sinugdanan ini mao na niya ay nya mana ato lang ni bawal nga lami ra mao ra nga No? bahala na mo giinugikan o sa istorya ni sa lami. Si Elvira Reyes Gutierrez, ilang paagi ko nung paglutog saging, steam ra nila pero panitan daan. Lami no kayo. O kanang ang steam good classmate, di man siya di maibanan ang katamis sa saging, di maunsa ang flavor sa saging kay aso ra man silbi. Init ra man nga aso may nakapaluto niya. Gitu. Ano ini ko Nindot sa ning dangdang da ni Ma'am Calypso Nogar. dangdang idangdang do idangdang do kuan baga dangdang Uy, asukar. oh wala na kay parang ako ingon ba nga kanang saging bitaw nga kuan idangdang ra. Ang amo sinugba nga saging classmate apay panit. So inig kaon nimo murag gyapon siya linungag pero lami ang iyang humot Pero kayo. ako ingon mo makita way panit luhog lang niya makita gid mo nga murag ni lagom-lagom siya kay nakuan sa kuan pa. Ni brown ang saging. Kana nindot na kay sinugba gid siya tak inig kaon nimo. Ingon si kuan ay Shirley please go greet happy birthday ni Bart Kudilia sa PC compound lamian sa akong adobo sa siya sa akong adobo naasin ra ang timpla. Ingon si Amado Joy Joy Arnado. Arnado Joy Arnado happy birthday ko ni Bart Kudilia kay lamian sa adobo asin ra timpla. Gawas ko no saging classmate ingon ni Ma'am Luella Alex ang kamote sab lower ang iyang glycemic index kaysa rice. Dito na. Mayo. Salamat kayo, ma'am, kay bawa na tanan eh, kamuti. Dili lang kita palabigan noon. Magmingon niya tayo. Kanin pa gitna. Miss, kanin pa gitna. Anong gitna? Tunga ba? Tunga. Ano may tunga din sa, di ba, no? Actually, tinagalog sa tunga di. Gitna. Si Phenobal ang ila kuno classmate di nalutoon nila saging. Ila rang kanon kay rich kuno in potassium. Kundi lutoon. Kanang hinog nga kanang say na kanang bang lungagonon ba? Saging lungagon. Kardaba ba na? Saging kardaba. Kardaba sab-a. Mao na sila ang lungagonon nga mga saging. So di nila lutoon. Ang lami kay Murag saging. ilang parihaon nilang tundan ba og Oh. lakitan. Katong saging gagmay kayo, mundo. Alam mes kay dok-dok sige na mo. Nang kuan. Daghan on. Ay. Ingos Dapit. Martin Chua, daghang sinugbang saging sa una dapit sa Hallmark Hotel at bang sa Gaisano Metro. Mo ba? Nana ni hotel at bang sa Gaisano Metro Crismet? Guduos ko Londrong bago. Ako sa duwan maigo ako lang na nagsabot biya mi ato na sa una. Ang lakaw to brother na susunod sa kulon lang. Amtan las patimik. Happy 4th birthday sa apo ni Calypso Nogar si Felix Inyo sa Sacramento, sa California. Gana na niyo parinti classmate. Anak na ni Sol le. Nag-birthday. July 15 ang birthday. Like nag-birthday siya. Ang ako dahil top 6 dahil nag-birthday man. Mabot ito dito nga ligo kay nga birthday out top 6 ang daghimos mo Jor. Ay. Matod ni Max Giolin, ang saging hilaw nga guwang lami kay parisan classmate og gipusil. Ginamos pusan og sili. Dan nagpusil ginamos pusag sili. Ito lami kaya mga na basta labi na og na adobo lagi. Di na to kalimtan lang adobo. Ilang ka adlaw classmate ang lahutay sa adobo na dili i-refrigerate.
Basta ako, Among experience 5 ka adlaw, okay ra, okay pa. basta tanaw lang, basta ang kuan na din kana na kuya wala nanay mag-molds ba kagabantay. Pero ug kanang unang ina ng adobo bitaw na mantika gamay, dugay kaya. Ang Katong hotel day classmate ang humabon dito, ang karaan tong humabon hotel di usa ka humabon. ngangan. Humabon hotel sakto de. Adool sa Ikaw kuan. ano guna? Tagsa na biya kayo gingan humabon din sa ato. Itong humabon hotel gamay magdugpultahan. Mura to siya kaya na gamay gyud saka una saka. Di katultol ko ng humabon hotel kay diha man studio ni Tiban Escudero sa una. Unya anak ko niya siya isubmit niyang script dong alas 4 dong kay mo na among recording. So adto ko dito gidig wa pa alas 4 magatang-atang na ko niya. Sud yung elevator ako itunol na lang ang akong kay stricto mo na lang gwardiya classmate. Sa DHB to. Ano? O DYHB na o DYXL diha ang ilang mga studio sa ibabaw sa Humabon Hotel sa una. Di man na do katong Dolls Gilmore. Kuan na to. Later na to. Murag kuan na to. Then Adi nabalhin. murag DYXL ra day classmate. Murag ang ilara di ay kining ilang FM nga kaning ilang ngan sa FM karon murag ang ilang FM oy dito niya silang Teban adto man mag-recording sa katong jokes nilang gulyat katong among contribution ato na i-record sa kay busy man kayo recording sa AM sa drama. Dili to gay ila studios, dili to studios nila. Kuan to recording na to dito. Sa studio sa ilang FM ato sila mag-record. Ingon lagi siya, ingon si Martin Cho, daan ng hotel tapad sa City Savings Bank. Murag humabon. Una siya si Martin Cho, humabon hotel. Una siya. Usa nas mga original yung hotel dias downtown. Daghan tong mga doon na babutoy maghisgot na tan man na nagsi classmate Mills Castro ingong ito nga kana mga karaang mga higot siya mga karaang kuan ko no. Indot ko na day topic ng mga karaang building sa kuan sa Cebu City hotel. Doon na gani ko kinundong ko doon ay Baskon Hotel pa niadto. Di ito specialize mo siguro to doon ay Baskon Hotel niya. Ari ka sa kuan doon na katong Master Key katong kuan to. Iba to Mercedes. Mercedes Hotel. Mercedes Hotel. Also Spitz Kitchen at bang. Ang Master Key mo itong kuan na piano. Unya pwede ka magkanta-kanta dito. Kanta-kanta. Samtang magdimdim sa bugnaw kaayong espiritu. Niya. Last kong so dito kato pang murag tilon ay lang kanang kuan kanang kanta-kanta kan tilon niya na kuan dito. Ang lyrics na naa dito. Kanang murag kang nasimbahan ba kanang salmo. Patong katong TV nga buwag sa screen na kato pang tilon na puti yan na yung lyrics. Murag salmo. Uy, belated happy birthday ni Luper Ningasca, gikan ni Edith Ningasca. Si Jenny Ricarte classmate, iyang kasinatian sa adobo mulas kunog 1 week, labi na kon initon. Pwede na inito lang. Punta classmate, lagdas, kanang mga yun, JM Nigasca. So adobo classmate, palutawon din ng mantika, di na siya murag ordinaryo lang nga mantika ang iprito. Kana bitong pista-pista ba sa probinsya, magkuam na sila, adobo palutawon mantika para bring home. Para bring home. Sa una classmate, mamista mi pabawnan mi usa ka botelya nga mantika. Mao na do. Kaya kuam na sa baboy. Adobo sa baboy. Lami ang mantika oy. Bahog kanon. Bahog kanon. Bisag imong gamiton para pagluto ba? Ma-enhance ang flavor. Oo. Pero kuan. Kanang para na tong exo Muslim day sila makaon baboy pero ano lagbot gamitig mantika. Ay lagi mantika sa baboy. Pwede ra sila makaon basta di lang gamitag mantika sa baboy. Ngilngig ni research ni Ma'am Luella Alex. So adto ko nung ikaduhang gubat sa kalibutan classmate, people made adobo so they can bring it with them if they had to run for safety. One family member was assigned this task when they have to run. So inigbakwit na sapi kay adobo. Eh di man mapanos. Dila na ito sa payon ang run. Run. Yeah, run pag yun. Dadi na sa mayo. Nagkaroon ba kayo mga tarps? Run. Atong gisgotan ni nga run. Kuan Bakwit. Bakwit ni. Dili ni run. Bakwit sa niaging gubat. Dili ni kanang karong bag-o nga run. Pero grabiha itong pagkabakwita classmate ha, ang mga gulyas sa libro ni Sir Dudong Gulyas, niabot og Bohol sa pagbakwit.
silang Iris ang iya into mga ginikana nagmabdos ang iyang mama classmate sa ilang eldest kini si Ferdy, itong board member Ferdy ako Salim sa una, nagmabdos iyang mama na makwit sila gikan diri sa syudad, agi sila sa kabukiran sa Danau, hanto niabot silang Dumanhog. Dito sila mutago sa Dumanhog. Tadlas silang nga Danau. Grabe ako no classmate sa bukid ilang gilatas. Oy, nya mabdos mangud niya mama, perti na lang agwanta. May tato ka ng ordinaryo lang mabdos nga pag high ito ka ron dali ka mga anak. Si Anhing Consul Dodong Aligrado, taga Karkar man to mga Aligrado. Paggubat classmate, bakwit sila sa Karkar, dito sila tugpas sa Sagbayan, Bohol. Layo kay sila gipang bakwitan aron lang makalikay intaw sa kabangis sa mga Hapones. Ito mga sa Balones, diri sa Bulacaw, abot man to sa amo dito sa lugar sa kong papa, sa Leyte. Sa Leyte. Kato sila si Musong, kato sila kuan mga suod sila kay Kaya ang Sugbo sa una classmate, mao mong gigitinuod nila, no? Kay mao may murag sentro outside Manila. usa kay sentro kayo ang Cebu. Nya mo ton ngabot sila Leyte, ang uban mga prominente mga pamilya diri dito, anibat. Basta importante nga magbaon jud adobo kung kung bubakot. Bato ni Agnes Modesta sa Baldan, lami, bahugan o kanon, ang kanon o nahibilin nga mga dugmok nga sa ngay lutuan sa adobo. So, mao na ni ang murag tuslubua, ang concept sa tuslubua. Naana ko diha kanang naana to dito nga ahos ito ana Timpla. na diha. Ang baho ibutas kaha o kanang kaha ba ibagnos. Ang karne na raywa, pero ang lami, ang tayam sa adobo na apa. Oh, nya ibutan lang sa dubo na itaktak sa plato. Mahal kay ng mantika sa baboy. Ingon sa Martin Siwa, abot og 200. Ganun na. Mahal kay ng mantika sa baboy nga gamit sa adobo. 200 pesos ang botilya siguro. Mo to basta i-bring house to no Smith. Padadaan mi og usa ka botelya kanang lapad nga mantika sa baboy. Happy birthday ni Joe Layola. Si Joe Boy. Gikan ni Tita Ivy o ni Kuya D. Ang akong mother-in-law, si Nanay Chuling, ang mga sudan, kung walay hikay, kung may hikay sa balay, ang sudan nga dili masulod sa refrigerator, kinahanglan initon kada gabi para dili mapanos dayan. Mao tinuod nakasaksi ko na dito kay nakapuyo ang kadit dito bakasyon. Ato si Nanay Chuling, kung gihan kay ito magkuan. Init-init ani mga sudan. Daghan na mga tema atong kumbira sa kapamilya. Wa kita ka kumbira nga pulo sa adobo classmate, no? Pero daghan kay adobo nga gida atong sa atong kumbira. Doon natay ko na to nga dili bawal ang karne. Kato nga sumunod ko na kamunggay ta. Doon dito sa Loyo. Ya ang Diya si ato ni Aina nagpalitson gibutangag kamunggay sa ilawom. So kamunggay lang gyapon. ang akong inasal, ang litson ako lang gitabunat daw saging. Bawal man ang kuan. Sakto gani Ingon si Ma'am Noel Aris ang adobo day kuno classmate ibutang na og dako kayong taro nga punon og mantika. Mo na ako ingon lagi. Ikan sa Leyte akong papa na magdana tag sa taro. Nya ang adobo lapawan ang adobo sa mantika. Mo na. Torta si ganun ni Ma'am Luela. The use of pork. Torta sad. Ang mantika, tigumo nila o niya gamiton sa torta sa pista pagkasunod tuig. Mas man ang gamit ang torta nga ng mantika sa baboy kay. Mo din ikaw na tos torta sa argaw. Ang atong feeling, mo sa tang nagkaon og humba. Ngilingig bang ngilingig. Magpangitag og supplings. Magpangitag og supplings naman. Ngilingig sa kon. Ngilingig sa kon. Ayun ang torta. Ya classmate, wa pa ma-standardize ang adobo na niabot na nga tong standardized nga oras. Mo na maglingip ta na ko abot na mga standardized nga oras. Kay narebay na ingon nga kamo sayo mo suod nya dugay sa mo gawas kay dugan na abogado. Nga di lang ta magtamo kita sa mayong kabatasan. Kuanta. Mangrutina na ka diya classmate. Mangrutina ta inaot nga nalingaw mo sa humba o adobo. Ay, kayong salamat mga kasibya, mga kapamilya sa atong mga makalingaw na itong iskot-iskot sa atong mga humba o adobo karong buntaga. Natunta nga dili mo magpangita og humba o adobo sa inyong abuhan sa inyong kusina. So hangtod sa sunod sa badupuhon. Tangalan sa itong mga kaubanan, Leo Lastimosa, atong ni Ralph Sibilia nga doon natin kulian, si Atty. Aina, Ferds Manyos,
ug sa tanan-tanan nato mga kasibya, tanan nato mga palagtasers, daghan kaayong salamat iyong pagiguban kanamo. Hangtod sa sunod sa Badopohon, happy weekend kanatong tanan. Sige, Bye-bye. Smith, sa anibersaryo ko na to CBA TV, maghumba festival ta. Oo. Kano sa man itong anibersaryo? Oh, September 1. Oh, September. Kaya ng September September, 1 din. ang murag akong sa September 1 niya ang nagsugod ang palagda September 5. September 5 murag auto. Hapit na. Wala lang hibaw hapit na sa katuig. Basta ano na. Abutin ka. Hinaot, liwas na nas COVID, makontrolar na nato ang COVID ug digin madayon og abot diri ang Delta variant. Hinaot pa ang taon niya. Na mas lain lang kalimot gad sa pag like, pag din ha, pag-comment na aron na tayo ng Sibya TV. Teman ilang ito yung kuha ni Leo inig sugod. Pag-share. Share your blessing. Salamat, classmate Yol. Daghang salamat. Usa bagong baligya diya sa merchandise, classmate. Apa na sa mga napag na coming sa room. Kuyawan ko ani kay murag ambot masuod ba kay bay. Coming murag madayon ni luy Ginoo daghan ani saon lang ani. May bawo rin mo. Ako wala na bawo rin. Mabot na. Sige. Salamat, classmate. Happy weekend na tanan. Happy weekend. Happy weekend. Happy weekend ni Leon Julia. Leo. Milagros pagtong og nibiting. Bye-bye. Salamat kayo. Bye-bye. And bye-bye. Happy weekend.